Ako istorya ninyo guys. Saan sa na imong istorya nang? Dili di ko ganahan ang mga nanagat guys. Ngaon dili magaganahag mananagat. Lukod tinatan-aon guys. Ayaw lang tanawa para dili ka ludon. Pero kung buto naon mas luod pa man kag naong. Parat inaglawas guys. Sus! Parat sad kay kag naong guys. Na imong naong murag tinabal. Pilit ang kanang hindis na si mga lawas guys. Sus! Mas himbison pa kag naong guys. Na imong naong. Himbison pa kag naong murag wa kay ligaw-ligaw. Yak, luod. Yak, iyo. Mas luod pa kag naong, iyo. Naong nimo murag tambasakan. Di ko mapatol ninyo. Susad! Labaw naming di may mapatol imong mga mananagat. Kay imong naong murag kuan, murag tinabal. Kaya di ko ganahan sa inyong kapag kausa ka mananagat. Labaw na sad ming di sad mi ganahan nimo nga isip usa ka naong og tinabal. Kay hit, yun ako kay na. Kami sa mga mananagat, hit sad kay namo ng mga ang naong murag tinabal kay mananagat pa mi, mukaon pa mig tinabal sos. Di na magsilbi. Hit na mo ng mga naong mga tinabal, murag naong tinabal. Napay naong naman, perting parata na mong naong. Mga hilamos. Ay guys, bantay na mo guys. Kita di ko usa ka taong mananagat. Mao nga nang bantay lagi ka nang. Itagay ko og murag naong tinabal. Bantay lagi ka nang, isutig kas girapon. Ay guys, paduon ako guys. Ay sa gidog padung ako nang kay na. Basig isutig kas pukot. Kontra gan ako na, surop gan akong duho guys. Labaw na kung kontra sa kay na ko nang ang naong murag tinabal, wa pa hilamos. Ay gyud padul na ko nang kay labaw na kung musurog gid akong dugo, makakita si mo ang naong nang. Sinsa ko sa kong istorya guys, pero lagot di ko na usa ka taong mananagat. Pasensya na sad gid ka sa kong istorya nang kay na. Labaw na kung maglagot gid na ng mga naong nga murag tinabal, napay kuanay murag tambasakan. Bilis nga lang ilong nimo nang. Maglagot gid ko nang. Pasensya na gid ka nang. Kay galagot gid ko nimo nang.